karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Gusto kong makita si Noy Lucio. Gusto kong ikasulti si Noy Lucio sa rinya. Sa unsa pa man? Wa ka mahadlok niya? Nga matud mo, traidor si Lucio? Di ba nisulti man si Duit-Duit ni mo? Nga tuan ni Noy Lucio ang trabong ko? O lagi. Hangyon ko si Noy Lucio. Kuhaon ko ang trabong ko. Kana kung ihatag ni mo. O, wa man gani niya ihatag ni Aqualos? Wa ihatag ni Noy Lucio ang trabong ko. Ngadto ni Aqualos. Tungod kay wa man ka musugot si Aqualos sa gusto ni ini. O kung ikaw mohangyo ni Lucio, nga kuhaon mo ang trabong ko, may ihatag ka ba niya? O, hakog si Lucio ug Pandi, di ba? Managsama sila sa imong amahan nga si Andres kani adto. Serena, gusto ka. Apan, unsa may angay kong buhaton, Serena? Irang! batay! Ngano man ka? Sungay ko day. Pag-ugom lang day kay magsungay ko tubang. Ngano ka ba mura magdadali? Ngano nagpaningit magkas imong likod? Ang gawa sa nibong sinultihan day irang ay. Wa man ko gahinang gawa sa iyo. Ay, asa may hanggaw adto ha? Kataningon ka nagpalingi ko sa akong likod. Lingi di ko sa tubangan. Ha, makalingi ba ko sa tubangan? Malingi ba ko na ako akong buko-buko day? Amawa, gid di mo wasay. Ay, Kisaya mo day? ikaw. Lagi. Ingon day kong buko-buko. Niingon ko, nga niingon man kong nagpanglingi kas likod. Wa ko mo ingon nga nilingi kas imong buko-buko hanggaw. Ay, day no. Hosta di ay! Sorry, Gino! Ay, ngano ka ay? Ngano lagi ka gadali man ka? Oo, gadali man ko. Ay, asa ba ka? Unsa man rong nanimahong lapok. Lapok. Di kay lapok lang, nanimahong. Daghang baho. Unsa man ko ay. Ari ka magpuy na ako. Ayaw ko katubang akong magpuy ka. Unsa man rong baho alagi. Yaraday! Akong gigakos ang baho dayo. Oy, dali. bagpak. Bagpak. Baho ana. Oy, napuno man nas lapok. Bagpak. Ay, may lapok rani. Apil mang hugas baboy ini dairang. O niya nga nung imo man ang gigakos in town wasay nga nagkalapok man na. Ay. Perti pag yung baho Ay, di ta magdaghang tabi din ni dairang. Ay, mosod ta sa itong kwarto, day. Kay, ano guning lapok? Ato ni, ay bagno sa atong kwarto. Naarbo to si Lucio, day na. Nya, kalit lang. Nawa si Lucio sa iyang nadunggan nga. May kasikas. Unsa? Oh, hadlok si Lucio kasikas dairang. Dali diri, day. Ato tas kwarto. Gino! Mosod mis kwarto, Gino. Dali. Maglubid-lubid ta dito, day. Maglubid-lubid ta. Ay, labid-labira ng naong ni mo wasay, oy. Ikaw ba? Halahon ti karong maayo ron. Ayaw daghaglangas diya. Ay, dali. Doon natin tanaan. Dali, dayan! Ayaw lagi kong bitala. Nagduda kung doon na nagsunod-sunod na ako. Mag-amping lang yun ko. Nga dili ko makitaan ninyo. Si Wasay, ako tong pangitaon. Total, dili pa mo ko makitaan. Bago pa man kong nagpakatagulilong, kinanglang may balikid na ko ang trabong ko. Kay kung atong Wasay, tingalig, matiktikan na hinoon sa mga hinampak na Aqualos o Medusa. Makuha pa nila. Hain naman sabga ni si Wasay. Pagkagahi, ugo! Hari Aqualos! Kumusta, Tiking? Hain mas Medusa! Nga man siya! Maapil pag sunod na itong Lucio! Wa ko pasunda si Medusa. Nagtuo kang dili makitaan si Medusa o may musunod o maniid ni Lucio.
Dakong bitin si Medusa. Natatingo ka. Ugmat ang bagol katong litob nga Lucio. Hinungdan nga wa ko pasunda si Medusa kang Lucio. Natatingo ka. Ug ikaw ang akong gipasunod kay mahimo kang mugamay. Paggamay ko ikaw. Maagi yun. Oh, maogyod. Gisugo ko siya. Dito siya agi sa swimming pool, paingon sa dagat. Kumusta ang imo na ka? Ingon ninyo nga kung lakawaring akwalos. Sila siyo. Kalit lang nawa. Dugayan ako mansulti. Apan nasundan ko ang hinagtik sa iyang mga tulog. Dugayan ako manoy. Uni, nakitaan ba nimo ang trabong ko kung asa niya tagoy? Ayaw ko ikaw eh! Nakitaan mo ba? Hala, niyanam kita sa kwarto na irang. Hala. Lilia ko no dahil kung unsay soda ng bagay tom. Ay, ikaw lang ko na anak wasay ka na ni Maho na. Oy! Kahilas yung taon ni mo! Ginoo! Kahilas ni Tirang Ginoo! No, nagdadat ka na ko din is kwarto o niya. Kasigi kang syagit. Ano naman? Niyam ta sa kwarto. Ay, paminaw god. Nganong ako pamangyag ko na imo paablihon. Nga ganina raman na sa imo mga kamot ang bagpak. Ablihi dayon. Halandong Laura, Serenya, ano? nagsingabot ang takong bitin, si Medusa. Oh, kisuhid niyang dagat, kipangita ka. Di ko magpakita niya. Kinahanglang dili ka makuha nila ni Aqualos, samtang wa pa mabuag ka ng bildo nga nakagapos sa imong mga kamot. Dali, manakot ta. Kinahanglang dili ta masimutan ni Medusa, og dili ka sa makitaan sa mga taga-dagat nun. Hala. Ay, gali halam ka. Hayag anak wasay. Ay, Yang ano ni halam ka nga ako may muhala. Hayag mo lang, day. Murag kahayag sa usa kalibo ka mga kalimutaw. silong. Kalibo ka sigang mga mata. Tanawa. Ang bulang kristal man diyang sod ni inig bagpak, no? Ay! Mao din ko ang ginilo si kining bagpak. Oo, wasay. Kang losyo magkahat na. Iuli lang na, oy. Dili ko irang. Kaaway na to si Losyo. Hapit na disgasya nga ato makinabuhi tungod atong Losyo. Ay! Magpalugit ko. Wasay ko. Dili ko di ibalik sa duha. Ay na, hala taguin na lang. Si magkaghala. Kay tingalig mao na lang unya na magdagubot na tog balik, ha? Member ka sa wasay clan. Linaw na rabagamay atong kinabuhi, rong. Si magkaghala. Gawas lang sa hinahitabo ni Inday Laura nga wa din hiron. Nga mo halaman ka na. Member ka sa wasay clan, ha? Wahay! Da. Uy, naamaw na Ay. ka. Himuot manggog kag maayo, God. Mahimo lagi ko majikiro ini dahil lang. Mahimo sa kining tambalan, day. Gina! Ay, taka lang kag yaw da. Tagon ako Madam Wasay. Ay, lalaki man day ko, day. Bitaw. Lalaki. Ay, abi na ko babae ko. Nga sa ato pa, Madam. Ako si Madam. Adili gihapon. Wa sa ako angga. Ay, husto! Ay, paminatawagan kag Darna, oy. Hilom oy wasay. Ayaw na lang pangambisyon kay samok na kaayo. Ne. Iulit na stig iya kaw. Ay, dili ko! Ay, husto! Hala ko katulo na ha. Hala! Di ko mo gawas din sa kwarto. Basig na Lucio sa gawas. May pag mag-ermitanyo na lang ko, day. At ko slangop, day. Magdagkot kong kandila nito. Ako na ne! Ako na ang bulang kristal! Gino! Dong Francel, di ka nakasab ang daddy ni mo, Dong James. Wa man tamananghid nga mo anhi din sa dagat. Gusto na ko makita si Mami Laura. Naaka din ni Rondang. Gimingaw ako ni Mami. Gusto ko siya makita. Oy, Tingog ni Mami Laura. Tiara ko, Francil. Tiara ko. Francil, gusto kong mugakos ni mo tungod sa akong kamigaw. Amadili ko magkahimo.
Tungod kay kinapos kining duha ko kakamot. Ako na lang gakos nimo. Ako na gakos nimo, mami. Day, tinuod ko di ay nga nahimo ka na yung sirina, day. Nagtirang nang... Si James, kumusta siya? Nag-uulin taon, day. Mami, adto lang ta sa karaang mansyon. Ayaw din eh. Francie, Bahala isda ng katunga si mong lawas. anak, dili makatabang ang pagpaduol ko kaninyo. Hinuwa tabangi kong ikasulti si Lucio. Pagkigsultihan ko si Lucio bahin sa trabong ko. Trabong ko! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!